Duha ka lalaki gisikop human makuhae og armas samtang plantation sa marijuana sa dakbayan sa Danao na diskubrihan madinsabang sugidlimi. Nasakpang nagtakil og 45 pistol atol sa operasyon sa Provincial Intelligence Branch ang 26 anyos nga si Vicente Rosos, taga Barangay Hubay sa lungsod sa Liloan. Gawa sa armas nga may mga bala, nakuha sa gikan kaniya kining 8 kagagmay pakete ug usa kada kong pakete sa gituhuang shabu. Napusilan sa mga operatiba sa PIB ang iyang tiil. Gisikop sab ang 38 anyos nga si Jason Bulutano human sab makuha og armas. Nasakmit sa kapulisan sa dakbayan sa Danao ang dulan 400 ka mga stock sa marijuana ni atong Biyernes sa may sitio Malinginaw, Barangay Tugonon sa Baong Syudad. Giingong nakitaan sa mga nagroving nga mga pulis sa Danao ang maong plantation sa marijuana ug ila kining gipang ibot. Wala pa nila mailhi kung si kinsa mao'y nagtanong niini. Nagtuo ang Danao City Police nga duna pay laing gipananom nga marijuana sa maong dapit. Negatif bener may na kuan diri pero padayon gyapon investigaran ka. Madim Sabang, News 5. Patay ang usa ka lalaki atol sa engkwentro sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch kun PIB atong Sabado sa hapon dito sa lungsod sa Medellin. Igsuon ini nga nalabigit sab sa pagpatay sa duha ka tawo sa lungsod sa Danbantayan na sikop og dakuhaan og mga armas. Lakip nga gidakop ang asawa sa namatay. Andrea Patenia, Suginlimi. Nailhan ang namatay nga si Alan Aresgado, 43 anyos, taga Barangay Mahawak, lungsod sa Medellin. Giingong suspect kini sa pagpatay nila ni Ricky Lauron ug Harry Neri sa usa ka tigbakayan sa sitio Paraisa, Barangay Tinubdan sa lungsod sa Danbantayan niadtong Disyembre 9 sa miaging tuig. Matud pa kauban niya sa krimen ang iyang mga igsuon nga sila si Jerry ug Salde. Dugang sa PIB nga nakadawat silang taho niadtong Biyernes kabahin sa mga armadong lalaki sa Barangay Mahawak, Medellin. Ilang nasigpatan silang Alan, Jerry ug Salde. Nadakpan si Jerry apan nakaikya si Salde. Samtang si Alan suway kuno nga mibunot siyang armas mao nga gipusil sa mga pulis. Nasayran nga bag-uhay sabming nakagawa sa CPDRC tungod sa kasong homicide ug frustrated murder. Kita ni Alin ni bunot. So usa sa atong operatiba na kita. Nangilain choice ka makuan kay kung dili to pusilan si Ali, posible nga doon ay mga bata, mga igo to, katong mga naninda tong babae tungod sa area ba. Nakuha gikan sa namatay kining 9mm pistol ug Black Widow 22 Magnum nga dunay mga bala. Samtang si Jerry nakuha og 357 revolver nga dunay mga bala ug usa ka granada. Gihimakas niini ang kalambigitan sa krimen ug miingon nga self-defense ra ang iyang pagdaog armas. Kung ano, depensa sa kung. Ha? Depensa sa kabaling. Ano man, yun yung kinahanglan yung depensahan ko galing. Hindi, sa kung wala ka lang usahan mo ito sa baka ba? O kung insurance ito mo, maka. Gisigop sab sa mga pulis ang asawa ni Alan nga si Marissa human makuha ang bag ni ini nga dunay 38 nga revolver, 45 pistol nga dunay mga bala ug duha ka dagkong pakete sa gituuhang shabu. Nakuha sab kining notebook nga gisuwatan sa mga transaksyon sa drogas. Matud ni ini nga ang iyang bana mo itag-iya ni ining tanan ug igo ra siyang suguon sa paglista sa mga halin sa ilang negosyo sa drogas. Dili mo ko mulabot-labot kay namin mga bata ka baboy kung unsay kaso ana ing ana man ko maapilo. Tigaan ko niya kwarta, ako sa mga aton. Bisan ug wa madakpi, nakuha kining 45 nga pistola nga gipanag-iya ni Salde. Andrea Patenia, News 5. Mga trabador sa usa ka call center may reklamo kuman temporaryong gisirad-an sa tag-iya ang ilang kompanya. Suma sa nagdumaha sa call center, dili na safe ang building, din nahimutang ang ilang opisina. Chinky Baguio, Suginlimi. Naghuot din sa regional nga buhatan sa Department of Labor and Employment ang kapin gatos ka mga call center agents gikan sa Liadamorphosis Incorporated nga kanhi nga ila nga vector. Mipaybaw ang tag-iya sa call center nga temporaryo kini nga manira. Ilang gideklarar nga dili na safe ang Dakay Building sa Dalan Escario human kini maigo sa linog. So January 2 to until January 8 nag-operate pa jud mi niya, walay no notice, walay
dialogue or mga unsaan na. So na-shock jud mi tanan ma'am mo ding wala pa gay mi ka-absorb dayon pag-announce nga uy mag-temporary shutdown na ta, temporary suspension. Mura raming binuang ra siguro ni ila uy kana ba jog. Si Ruben, way swerte kay kininang ikaduhang call center nga iyang gitrabahuan nga nanira. Lakip siya sa naapektuhan sa pagpanira sa direct access sa nakalabay nga tuig. Parehas nitabo sa una, nahitabo sa ni karon. So, usa ni nga issue nga among gitutukan karon sa among grupo kani mga call center or mostly mga mid-size call center, mga fly-by-night call center nga mo kalit lag sirado ug biyaan ng mga employees nga dili mabayaran. Ang mga call center agents gitabangan karon sa Inter-Call Center Association of Workers. It is kay especially karon nga wala pay bond ang nga gipatuman bitaw sa mga call centers. So ang uban call centers come and go lang. Diba? So mas maayo siguro nga ma-implementar na unta sa dole nga before ka makatukod og call center na actually bond like equivalent to at least 3 months. Ang Tri-City Field Office sa Dole 7 musulsi sa gisangat nga reklamo sa mga trabahador sa call center. Usa sa ilang susihon kung nakarimit ba og insakto ang kumpanya sa mga contribution sa SSS ug PhilHealth. Intend to do. Now they are planning to have job fair exclusive for these people, 120 of them, so that they could be absorbed to the different call centers, no, according to their qualifications. Suway nga gibisita sa News 5 ang buhatan sa Leadomorphosis sa Dan Escario. Apan nanira na kini ug bugtong kini mga reklamo sa mga trabahante mo'y makita sa gawas sa edipisyo. Jinky Bargio, News 5. Upaw kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw Lunes, Enero 13 tuig 2014. Hangtod karong Lunes, kini si Frank Balilog Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa pagkatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Aksyon!